Ang silaw sa espiritu, nagdapit ka na tung tanan. Aron kang master kita, mag-ipon ang tanan. O dinhi sa dinagat island, ang paraisong mahal. O dinhi mabulahan ang tanan, managsama. Sa gikauban ko pa ang mahal kong Divine Master Ruben Edera Eclio Senior. Daghan silang milagro, gipangtudlo silang katawhan. Gikan kani adtog karon maulang gihapon. Wala lang nakabantay ang uban, nga naa lang siya gihapon. Nisulod sa laing lawas, ang lawas ni Master King of all Kings, Master Bin Boray Clio Jr. Siya kita karon iyatang gilingaw. Sang siya karon nagantos, asa nang iyang katawhan, nganong inyong gipasagaan, nganong wala niyo tabangi. Kadaghan nga tao sa kapunungan sa PBME, nganong hantod karon si Master nagtago-tago gihapon. Wala mo nakabantay sa ilang binuhatan, nganong iyang gipasagdaan mga kadakuan sa kapunungan. Pagkasayang siyang posisyon, wala ninyo taga-ipagtagad. Si Master karon hantod karon nagtago gihapon. Pagkalooy ni Master, nagtago siya sa pagtago. Nago siya nga walay pagtago, kay naasad lay gibilin si Divine Grandmaster Master Ruben Madroniclio First. Siya karon ang nagdumala sa tanan nga katawhan. Sa gikauban ko pa si Divine Master Ben Idireclio Senior. Kaniadtong 8 anyos pa ko, gisaba ko niya kaniadto. Wala jaw ko kalimot, kay siya kadto mistiso. Gwapong tao apan na naghigda si Robinson Alfredo. Tungod kay history sa kalibutan, mao nang daghang natigulaan sa gimog ng kapunungan. Ang kapunungan nga PBME kaninyo nagpaabot lang, kay gahom sa kalibutan mayong buntag na lang.